guys, ulang palis. Ito rin sa anak ko na tayo picture. Para sa ang mga apo. Picture na nga dire. Mga apo. Wow. Si Christian James. James Lucas. Granny. Ini si Aguilera. Julian. Come here, Si Julian. Abi. Ini si Lablab. Lablab. Ini si Lablab. Ini si Along Ini si Monica. Ini si Ebon. Mana ka James Lucas? Bukan ni si Julian. Julian. Okay, magpa-picture namin. Yeah, sit down. Nice. Okay, pitik ni kira-kira kayo na. Video. Julian. Picture. Smile. Wow. Okay. Bibi. 1, 2, 3. Smile. Wow. Yang ulo pa, yang ulo. Smile. 1, 2, 3. Smile. Lalabi. Smile, Bibi. Yay! Smile. Yay! Last. Smile. Tolong si Julian. Para mugat ang mga bata. Picturean kay mamarag, mamagan. Anawa to ang mga lihok mo yan. Say hi. Hello. Untuk nyanyi leblab namuk. Cinta yang cute, buyas. Ano ang isa ang surang-surang. Along Julian, ikaw lang Julian. Smile, Ati. Okay. Gawas na kayo man na. Okay guys. Ako sa Manakay na. Pwede naman mamalik. Okay, manguli na me. Okay, asa naman to pa?